Gitapok ang 12 ka mga batan-on nga nadakpan sa curfew sa lungsod sa Dumanhog. Naaktuhan sila gabi nga ng laag. Tungod ini, gipaubos sila sa lecture kuyog ang mga ginikanan o gipahamtangan ang mga batan-on og silot nga community service. Samtang laing 30 ka mga residente ang gipatawag sab sa istasyon karong adlawa pagkuha sa ilang habig. Sila matud pa ang naa sa video nga gipada sa istasyon nga nangaligo sa dagat atul sa kafiestahan ni San Juan de Bautista gahapon. Sa video makita nga may nagsayaw-sayaw sa dagat dungan sa kusog nga music. Makita sab ang mga bata nga lakip sa nangaligo ug ang uban nangaon. Nakita sab nga wa sila nag-obserbar sa physical distancing. Ligod, wa may expect diri sa area nga tunay mga ligod diri sa unahan namo kay akong gi-focus adto sa mga beach resort kinta kay at least comfortable sila mga ligod dito namo. Dito mega nag-focus. Na kuranta lang may kay naay gi-forward sa mga video kagada ni nila mga kasilinganan, kaparyentihan kay katapok-tapok ra man ni sila lugar. Wala kay sila naka-celebrate og piyesta na kanang naghikay nung kuhan. Kumbaga, dito na lang sila naghikay, ginagmay, tapok-tapok sa dito sa dagat. Kaya medyo taas man kayo ang ato ang dagat. Kabagnot, giangkon sa mga residente ang ilang sayop ug nangayo na og pasaylo at ubangan sa presensya sa kapitan sa ilang barangay. Karong adlawa, gibuhian rasab sila human ni multa og 200 pesos tungod sa paglapas sa ordinansa nga wa pagsulob og face mask ug wa pag-obserbar sa physical distancing. Donna Lavares, ABS-CBN News.